Okay. Oh. Kining Dakoy, lumino ba ka? Ano yun naman? May tubal may pero sa Hawaii kwarta ipalit lagi. Ay, nakoy bitagan siya. Oy, may noon. Istorya ta diri nga natay masya-chat. Ako dali. Mukha kay dami bitaw po inawa inita. Sige. Isig ka na rin ako ang dawat ba kay patikuso ko sa edit. Lubag una. Bag-o, karon pa ni dawa ni. Ay, nindot na kay na nun. Aw sa may bayo ni bubalin taga pagkaroon pag edit man dire. Inita bitaw no. Sibuk diri. Unya, sumay. Kuha na to ani katong mga batan-on ba nga si Papadyong si Bitanso. Di kay gaal ba dito atong una primero nimong ato dito ba pasimot ka lubot. Lagi. Makabawas mo kita ng tawaran papadyo ba? Okay. Pagkahuman ato nasigula ko to kasi magpagiti. Ayaw di ma. Grabe to ako. Sunod, katong namingwit po ta. Yan kaya kagapon tanong. Hindi talaga nga trabaho. Nya, isa may atong buhat o na. Ato pong ng leisure tao. Nga, nagtuo na ta nga. Mauna to ang leisure kay nanmahaw na kong tae. Mamuntoy mga ihanan. Nek ko sa siguro ani kay Tapos kay iyaham ng hiyapong kalibangan di ay. Ayaw di ma. Grabe yung mga bata lagi. petik. Kung mga batasan. Ah, gid ang mataan. Sige. Makabawas mo kita gyud na ron. Kabawas kita. Ano, buhat no? Ang kabawas ng bata. Wala na ba magpakita? Wala to next. Ako sa Ako man magkano? Oman na ka. Close your eyes. Never mind a talk. Wait to next. Papalibak ba? Asa man? Si Papa Joe. Nubo. Nagapo. Ya, isa plano nimo. Ato na. Kunya. Ato na sa litsonon. Ayaw di ma. Ayaw nang kabawas ka. Ang bata ala. Kaya gaon kayo eh. Mao lagi. Grabe gid ang pataan. Lami iligo. Kay piting inita, piting inita. Pamajo. Desa. Ito ba ba? Ito ba yung tiradas niya? Ito ba ate? Day, mga boss ako! Ay, inyo na. Huwag kasama ako sa kasawa! Ayaw di ma. Buha pati ba initay? Inom na rin, unsa man mo dyan na. Tayo. At, pati huwag mo hilahin trabaho. Sigir mo kainom ba? Sapkal mo yung asawa niya na. Ako sa diyato, de! Ha? Tay, may mga tauhan na mga tentasyon. May mga tauhan na ni. Ha? Adi ba kayo pudukay ko? Kasi kalau naman eh, tungkol na mo. Saan pulutan eh? May pulutan? Awa pa lagi. Wala. Ito na, inom lang. Ikot siya. Hindi ko sa. Kaya paita mo lang mag-inom mo may pulutan. Siyata sa siyato next kay. Ayan, Hindi ayan. ako siya, oh. Kamu sa? Niya, Buma na, ano? Nimero ko na. Buma na. Nimo. Kawin ba sa? Pagkuasa mo siguro pulutan siguro. Ano talaga ay mga kwarta. May kwarta lagi. Diba? Tangos sa'yo? Tangla na eh. Sana all. Eh, lamiag yung kayo. Tuba na mo ba? Ako. Ito ba si? Pila ka punuan eh? Duha ra di ka punuan? Niya ako ni. Tulik. Oo, sige. Asa nga nang dapat ng kot? Dahil bobong, dito bobong. Papo ba? Wala naman nag-deliver dahil? Ay, nag-inom ra. Ha? Sa una, nag-deliver ako ni. Nya kinig. Maba man akong tungo. Akuan kong tuba. Kuntot lagi sa Imo kanila init. tulik. Ah, sige. Kuntot. Mo kuan ko ni. Ugma siguro. Mo order ko gisa ka. Galon, kung makabot sa galon. Patanaw na ako ni abot sa galon. Dali aki mo ulit ako ba kay makasab. Sige sa awa ani ron. Kay dugayan ni mag-inom ay. Kay paspasan tali. Kiyawan man eh. Paspasan tali. Inom siya kay uhay ba sa to ah. Sa awa Yan ni po. ron. Yan po. Tuba oy. Yang abot yung sabot mo sa awa ni ba may mo. Naman mo kiwa mo eh. Sa awa de. Punay mo kay usdong kay uhay ka. Dili lami po kay imnon gidya. Nya. Ngit ako ha. Ngit ako. Balik ba ha? Dire balik. Oh. Dire ako ngit. Oh, sige. Tagay ba? Gagmaya nga tuwa kay kita ni una mahubog ani. Pagyahan ng tagay, puno kayo. Ala na. Kita mo hubog una ni. Imo pa na.
Ako mo to karon. Ako ade. Diba si kita hindi una mahubog noon. Wa ko man request mo dere. Tonix. Oh, usa ba de? Ako papadyo na, ako papadyo. Ha? Nagumsa. O ba kaliban ko? Gay. Ano naman? Ako naman ta. Ayaw naman. Ako naman. Dali ano no? Dali ay. Ikaw na mo kumana do ginom, lipong ko ba? Ko pagani na Last pagani. na ni. Ha? Last mo rin ako kay kalipong ko. Ayaw niya na. Dali hot dulu gina to. Hot ko ni. Di ko yung ato ba tamis bro. Lipong ko ba? Uy. Sakto gali kayo. Lihi ang kwan. Nagiti. A few moments later. Ipong. Yaga po yaga. Terus. Karo. Kabaw kita. Kabaw Kabaw. kita do. Oh. Usbi usa ba? Usa lang. Last na lang. Isa Kay lang. tag 10 ni ani. Kaya di ko bali ani. Di. Ayo. Higda na lang dire, higda. Higda lang. Na ko ganito. Di hatabi anang kala kani. Pahigdaon na to kay aron makapahuway ba. Pasato sa to kaysa Oh, isa to sa. Kamu na chat mo? Oh, humana. Humana. Humana mi lagi. Tikasan yung tuba ni. Ha? Gay. Tikasan yung tuba. Dili. Ayaw di ma. Diba ka niyo? Hindi kayo makagastong dako. Ina. Maka na. Bunuhi. Tubong kayo. Pasok ka na. Karon, siya ito puli na. Apa Jo? Dali. Hindi to to bangko. Kaya. Hindi to. At pahigaw to ni. Di ito puli ha. Di ko tadi. Di ko. Pahigaw to bangko. Uy, tubo ka na. Ini kabaw kita ni. Pagsulik. Pasa. Yato kaya ito gamito ni bangko. O sige. Tubo ka lagi. Ay. Tinubo ka na. Kabaw kita dito. Bani ron. Tubo dito. Pakuasan ko. Oh, wala ay. Gusto nga maghali ko natin siguro. Ang paghaling din an. Uy. Muna tirbe. Dito ko, tulik. Kabaw kita dito hana ko. Oh, di ba? Kabaw kita dito hana ko. Ito si. Ito si Elia. Ayok saba bagay. Mata ni. Ayaw di ma. Kabaw sa. Dali ada ko. Verte na yung tayo. Ito lang. Oh, kamagya. Kita pula ko. Siya. Mukhi, siya ni. Ha? Luto na kayo kung lebih kainit kayo. Meron. Pati gas gahoy. Luto init. Crispy na ron. Lami na ba kay crispy ni litso eh. Verte na yung tayo. Oh, Ayaw di ma. pagkuha kahol kaya ako mukha kong lamas. Tari kalabas dito. Oh, magkuha kong kulto, lamas. Sige, buka kahoy. Ade ba bagay sa surok ko na siguro dali. Uy! Tudlix! Masa man yung gibuhat ako? Papalya. Ito! Tutsi! Wala mong tagam. Dila, dila tagad! Amo isok na. Masa yung mga ito ko? Bala. Apel, bayabas! Wa mo mga inyo ko gi pahubog ya karon. Pas-pasay. Tudli! Tunsa na ito rin ko? Awa na pasay lo pasay. Tutsi! Ayaw di ma. Tutsi! Saan ako na yun? Tutsi! Dila! Tutsi! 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 Maluwi mo ba? Tutsi! Kasi luwa ko ba? Tutsi! Ore tagam ni mo. Tunik! Luwa ko, Tunik! Tagam mo. Kasi luwa ko rin lagi! Hindi na kumusap lagi! Hindi na kumusap! Suka! Tabutulso lagi ah! Verte na yung tayo. Kabagi ko yung riba. Hoy! Tabang mo, tabang! Ugal, Tunik! Kay, asarak! Huwag ka mapalungan ko!
Sorry, papadyo dia. Gilit suling tawhana ni. Buo na ko. Papadyo! Kung saan ka niyo? Tabagin ko Bitanso sa lawag kinaka. Grabe ni Ang wali mo! Ha? Saan naman ka? Ayaw, di ma! Di ba absent na ito nila? Uy! Patay na sila! Buitan sob ni. Kaya magibadbaran si Papadyo. Hindi, hindi! Saan naman? Gahiya ba ni? Kaya mo na! Ha? Kaya mo na! Para ako ra itit. Di plaster mo daan ito. Hindi ko ba bangko. Sige, na, sige. Oh, sige. Oh, sige. Apa saya? Kini siya unahan kini. I-play na to, we. Oh, wala kini. Pas pas itu next, we. Dapat dapat mau makita mo. Dapat bang. Ayaw, di ma! Analyze daw ni. Analyze daw ni. Analyze daw ni ito kini. Cuma dipilih sa bangko. Di, sibuk ko. Kan mabutang ni ba? Mabutang ni. Di tama na to sama na. Mau start. Ako mabutal lagi na di ko sa kuan. Kuan Okay. Di ko nang bangko. Ini kuat bangko para padan we. Ya balik pin mo ha. Kasi maipit. Ya, dapat. Sibuk di ko, we. Dia, Kol. Tagal sa ni Kol. Tuk-tuk ni Kol. Oh, butang kita ba? Kita ini sukok. Ya naghali si Lolo. Tapi di pasay yung istorya kan sukok gitu mo ha. Ayaw, di ma! Kada ras ko ha. Dali ako ni, we. Yo, makita pa ko. Asa to? Tara ko, we. Oh. Galing na to, galing na to. Bitanso! Tabang Bitanso! Saan naman ka, uy? Wala na! Gilit saan naman ka? Dali ah! Saan naman ka? Di ba absent na ito nila? Uy! Patay na sila! Ha? Wala ka niya! Ayaw sa! Ayaw sa mo dito. Ingon ako ninyo ba? Huwag pa manin kamot oh. Birthday na yung tayo. Ito na! Bisa ko ha Dili sa agaw! vlog. Di. Kini una okay. Kini. Dili man ko maabsan. Okay, ano ba? Kaya araw inidagan ako. Magsabuyod man eh. TL ba yato plano o kining kamot? Kaya araw pag humar kong ana. Sir, tanggalin sa tiyan, dagan na. Katakan. Kira-kira. Hindi sa doy. Pito Dapat tiyan yung nahon. Pito ya. Tagal ko, Karkanan mo. mabuhay na ko. Ano ko? Ano ko? Oh.